Maayong buntag kaninyong tanan, mga higala, makaigsuunan ko din ni Kristo. Sa ngalan samahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ganggugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Manausap kanin. Mga igsuon, aron kita maandam sa pagsaulog ni ining Santa Eucharistia, ang buhat sa pagpasalamat sa kaayo sa Dios, pangayoon ta sa Ginoo ang iyang pasaylo. Ikaw nga nagipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amahan aron pangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan pasayloon sa ato mga sala, dadon unta kita niya nga sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Magampo kita. Gamhanan ug walay katapusang Dios, liguna nga mong pagtuo, paglaom o paghigugma. Himo ang abuhaton unta namo sa mahigugmaong mga kasing-kasing, ang tanan nga imong gipangayo kanamo, ug paambita kami sa kinabuhi nga imong gisaad kanamo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimong sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Busa mga igsuon, aduna kitay katungdanan apan dili sa pagkinabuhi, sumala sa tawhanong kinaiya. Kung magkinabuhi kamo, minanduan sa tawhanong kinaiya, mamatay gayud kamo. Apan kung pinaagi sa Espiritu, patyon ninyo ang tawhanong binuhatan, mabuhi gayud kamo. Ang tanang gimanduan sa Espiritu sa Dios, mga anak sa Dios, kayang Espiritu nga gihatag sa Dios kaninyo, dili maghimo kaninyo ulipon, aron mahadlok kamo. Hinunoa ang maong Espiritu, maghimo kaninyo mga anak sa Dios. Tungod ni ini, makasangpit na kita sa Dios sa pag-ingon, Amahan ko, magkahiusa ang maong Espiritu sa atong Espiritu, ug magmatuod nga mga anak na kita sa Dios. Og sanglit mga anak naman kita niya, makapanagiya kita sa mga panalangin nga gitagana sa Dios sa iyang katawhan. Dugang panyana, mahimo kitang masig kamanununod ni Kristo sa tanan nga gitagana sa Dios kang Kristo. Kay kun makigambit kita sa iyang mga pag-antos, makaambit usab kita sa iyang himaya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Responsoryo. Ang atong Diyos mao ang Diyos sa kaluwasan. Ang atong Diyos mao ang Diyos sa kaluwasan. Ang Diyos mitindog, ang iyang mga kaaway nagkatibulaag, ug sila nga nagdumot kaniya, nanagan sa iyang atubangan, apan ang matarong nalipay, ug nagsadya atubangan sa Dios, nangalipay sila ug nagsadya. Ang atong Diyos mao ang Diyos sa kaluwasan. Ang amahan sa mga ilo, ug ang mga tigpanalipod sa mga balo, mao ang Dios diha sa iyang balaang puluyanan. Ang Dios naghatag og usa ka puluyanan sa mga biniyaan. Gipagula niya ang mga binilanggo ngadto sa kaluwasan. Ang atong Diyos mao ang Diyos sa kaluwasan. Daygon adlaw-adlaw ang Ginoo,
nga nag-abaga sa atong mga palasunon. Ang Dios mao ang kaluwasan. Ang Dios usa ka Dios, ang nga manluluwas alang kanato. Ang Ginoo, akong Ginoo, mao'y nagbuot sa mga agianan sa kamatayon. Ang atong Diyos mo ang Diyos sa kaluwasan. Alleluia, Alleluia, wikain mo po nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo maana kaninyo. Manausab ka nimo. Inutlugikan sa santos nga ebanghelyo sumalat ni San Lucas. Himuyaw ikaw o Ginoo. Usa niya na kaadlawng ipapahulay, nagtudlo si Jesus dito sa usa ka sinaguga. Dito may babae nga giyawaan og tungod niini na sakit siya sulod na sa napulog 8 ka tuig. Nagtikubo na siya og dili na makatuyhan. Sa pagkakita ni Jesus kaniya, miingon siya sa babae na ayo na ikaw sa imong sakit. Og iyang gitapion ang iyang kamot sa babae og diha-diha nakatuyhad siya og gidayeg niya ang Dios. Ang opisyal sa sinagoga na suko nga si Jesus nag-ayo sa masakiton sa adlawng ipapahulay. Og miingon siya sa mga tao, may unom ka adlaw nga kita makatrabaho. Anhi kamo ni anang mga adlaw kung gusto kamong mamaayo apan dili sa adlawng ipapahulay. Mitubag ang Ginoo kaniya, mga tigpakaron ingnon kamo sa adlawng ipapahulay bisan kinsa kaninyo mo badbad sa inyong baka kun asno gikan sa kwadra o dadon ninyo kini ngadto sa gawas aron paimnon. Karon ani ay kaliwat ni Abraham nga gipaantos ni Satanas sulod na sa napulog 8 ka tuig. Dili ba siya mahimong ayuhon sa adlawng ipapahulay? Naulaw ang tanan niyang mga kaaway sa pagkadungog nila sa tubag niya, samtang nalipay ang tanang mga tao sa kahibulungang mga buhat ni Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Lahi yun, no, kung ang Espiritu Santo, ang Espiritu na sa Dios ang muusisa kanato. Kana mo'y atong hinuklugan pag-ayo. Naulawan tong mga tao nga na nabutyag ang kamatuuran nga mas palabihon pa nila ang ilang mga mananap, ang ilang mga sapat, no? Labi na gyud bisan pa sa adlawng ipapahulay, no? Bisan sa adlaw nga gidili nga magbuhat sila niining mga butanga, no? Labaw pa sa ilang untang ang gipangayo sa adlawng ipapahulay, no? Ang pagpakita og kaluoy, no? Sa isig ka tawo. No, tanawa guning buhat nga minanduan sa tawhanon nga kinaiya. Nagingon pa ni San Pablo, buhat nga minanduan sa tawhanong kinaiya. Mas pamation pa ang unsay gimando sa lawas, sa kaugalingon, labaw pa sa pagtagad, no, sa panginahanglan sa uban. Ato ning timbang-timbangon kanunay, no, kini man ang duruha ang magtigi, no, kanunay gini siyang magilog sa hunahuna, sa
sa tao, no, sa kasing-kasing sa tao, magtigi ni sila. Kasagaran o kanunay, kung dili man gani kanunay, madalag yun ang tao sa pagmando sa unsay pangayoon sa tawhanon nga kinaiya, ang human nature, ang naturalesa humana, no? Dali kayong mada ang tao. Mas palabihon pa ang pananglitan lang yun, pananglitan. Madalion pa ang makuha pa ang cellphone kaysa pagampo sa rosaryuhan. Ang mas madapa ang cellphone iniglakaw kaysa rosaryuhan, no? Kanang inahanap simple kining mga butanga, pero kani ay no, lahi gyud ang kusog sa kalibutan karon, ang pagmando. Mao nga ato ning pamalandungan, no? Pangayoon ta sa Ginoo ang Espiritu Santo nga mas makabig ta sa paghatag og bili sa unsay makatabang sa tao, sa atong isig ka tao. Amen. Ang sa atong mas labawng pagkaila sa Dios, mas makaambo kita sa atong bug-os nga pagsalig kaniya, og makabaton kita kusog og mando sa Espiritu nga mo'y magdala kanato sa kaayuhan o kamanggihatagon. Magampo kita ngadto sa Dios, ang Amahan sa pag-ingon, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nangulo sa simbahan, hingpit nga mutahan sa ilang kinabuhi, diha sa pagpangalagad ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga maangkon nato ang manggihatagong kasing-kasing, aron malugti ang atong paghuna-huna sa kaugalingon lamang. Hinuon, mukabot kita ngadto sa uban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga atong makitaan ang nawong ni Kristo diha sa mga kabos ug sa mga nanag-antos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga atong mapuypuy ug mahupay ang mga masakiton ug sila nga anaa sa kagul-anan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga imuuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Ngang halangdong Teofilo kamomot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nangamatay, magpuyo na uban sa Dios hangtod sa hangtod, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Ginoong Dios, gitugyan namo ang among mga pangamuyo nga na sa imong mahigugmaong pag-atiman. Pamatia ang among mga katuyuan ug dasiga kami nga mamahimong sama kang Jesus, nga nakadungog sa mga pagsangpit sa mga taong nanginahanglan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Unsay igasa ko kanimo, tungod sa imong kayo, giluwas mo ako gikan sa sala ug kanunay imong ipakita sa kaayuhan.
Mga igsuon, pagampo kamo aron ang inyo ug ang ako nga sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan magkagagahom sa tanan. Dawaton mo tas Ginoo sakripisyo gikan sa imong kamot. Alang sa pagdaig pahimaya sa ngalan, alang usab sa kapaslanan sa tibok ng santos kasimbahan. O Dios, Ginoo namo nga gamhanan, dawata ang mga gasa nga mong gihalad, maghatag kanimo og himaya, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanakan ninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nang ibayaw ato sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa walay hulong nga pagdaig sa pag-ingon. Santo, Santo, Santo sa Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahintasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahintasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ng ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mo balik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon pagabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma
uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo sa tanan nga mga pari sa mga reliyosos. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, nimo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang esposo, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo magagagahom nga mahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanan dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Karon magampo kita sa amahan nga iyang ligunon ang Espiritu nga iyang gihatag kanato aron kita magmahitang mahigatagon sa uban. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharihan, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit, ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa mga panulay, hinunualuwa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man gingharian ang gahom kang himaya hangtod Sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw, ug kahiusa ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ipakita tantimaan sa itong pag-inigsuunay. Ang panagdait, kalinaw, kalinaw. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagapasaylo sa atong mga sala, bulahan ang gidapit alang sa iyang panihapon. Ginoo, dili ko ang ngayong kalawat kanimo, apan pamulong-mulong lamang mamaayo.
ang lawas ug dugo ni Kristo magamping unta kanato ngadto sa kinabuhing dayon alang kanatong mga dawat niini. Amen. Akto sa espiritual na komunyon. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihig-usa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, hingpita dinhi kanamo ang gugma nga among naambitan nining sakramento ug himuha nga kining among pagsaulog sa Santa Eucharistia magmabungahon dinhi sa among kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang Santa Eucharistia, dala ninyo ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Mayong buntag mo tanan.